Hello, mayong hapon o kamusta mong tanan? Pasalamat ta sa Ginoo nga kita gitagaan usa na pod ka higayon, usa na pod ka oportunidad nga kita makahimo ni antong matag Sabado nga pagtuon kining atong online Bible study. Og dili na tato dugayon pa atong sugdan pinaagi sa usa ka mubo nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat na ining usa ka higayon nga kami makahimo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ikaw unta Ginoo magpanalangin kanamo o gablihi ang among mga kasing-kasing una-una sa mga butang nga among pagatunan karon nga kini o Ginoo mahimong tinaw o among masabtan o Ginoo. Salamat sa imong balang espiritu nga amoy magagbiya kanamo kanunay. Og ang pingin kami, bugusa kami sa imong gugma, pasaylo kami sa among sala sa ngalan ng Jesus ang luwas. Amen. Sa dili pa ako magpadayon, akong pagtahod sa atong mga tinugyanan diha sa Panabo City District Jail. Pinanguluhan sa atong buutan nga warden, Jail Chief Inspector Jerry Grace Danao og sa tanan nga mga personnel nga karon present diha sa atong buhatan sa Panabo City District Jail. Ma'am and sir, bayong hapon kaninyong tanan o ginautunta ang Ginoo magauban kaninyo o sa atong mga PDLs o kanatong tanan. Alas sa papadayon, ato sa tubagon ang paluap sa pangutana. No? Paluap kini sa pangutana ni Ronald Galvez. Iya lang gi paluapan ang una niya nga pangutana nga atong itubag ni aging Sabado bahin sa ngalan sa Dios nga Amahan. O kini mao ni ang iyang paluap. Aduna siya'y bersikulo nga gihatag dinhi kanato nga makita sa Isaiah 43:17. Akong basahon. Gikan sa Isaiah 43:17, ang tagsa-tagsa nga gitawag sa iyang ngalan kini nagpasabot sa ngalan sa makagagahom sa Israel. No? Dinhi maila ang matuod nga ngalan sa Amahan kay ang iyang ngalan naa sa iyang katawhan. So, muna iyang pangutana. Pangutana, asa aning ngalana ang gamiton sa Israel. So, muna iyang kwan, unsa man ngalan nga gamiton sa mga Israelinhon? Yahweh, Jehovah, Jesus, Ginoo, o Elohim. Okay, sa dili pa na to, tubagon, no? Ato sang tanaawon kaning iyang versikulo nga gihatag ka na to, nga makita sa Isaiah 43:17. Atong sugdan sa 16 para makuha ginato kung unsay but pasabot, no? Kaya na magunay sa background nga story mga kaigsuna, no? O gunya akong idungag na pagsaysay unya. So, sa 16 mao kini ang giingon sa Ginoo. So, naay gisulti nga pangalan diri. Ginoo ang iyang gisulti diri. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy naghimog dalan diha sa dagat og naghimog agianan diha sa lalom nga katubigan. Maoy naglaglag sa mga karwahi, sa mga kabayo og sa mga sundalo. Nangapukan sila og dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Okay, nanay background na story, ambot lang og nakahibalo mo. Pero sa wala nakahibalo, ang background aning istorya mga kaigsunan, mao nga gusto sa Ginoong kuhaon ang iyang mga katawhan dito sa Ehipto kung asa sila nahimong ulipon sa dugay na kayo nga panahon. Naluoy ang Ginoo sa iyang mga katawhan, no, ng mga Hebruhanon. Ingon niya Moises, ingon niya sultii si Paraon nga palako na ang mga katawhan.
aron dili na mo maglisod diha. Kay dito sa Ehipto dili sila makasimba. Ang ilang mga pag-practice sa pagtuluhan nila, dili sila makahimo. Kay nga naman, na may nagagahom sa ila, na may nagahimo kanila og ulipon. Kung ikaw ulipon, di gyud ka kaarte sa imong amo. Kay naman kay amo, kung gusto kang mahimong gawas noon, ayaw kag pangamo, no? So mo na. Mobitaw ni ato mga kaigsoonan nga moadto dito sa Saudi ug sa asa panauban nga magpa-domestic helper, pero maabot ang panahon nga laayon ka na, mingo di man ni gusto na akong kinabuhi. Kaning naay nagamando sa ato kanunay. Mao nang nahitabo sa mga Israelino. So inya Moises, palakwa na ang ato ako mga katawan. Ikaw ba himong leader? Sulti kani si Paraon, no? So gisulti ani Moises. Medyo balibad punta si Moises, pero siya manggit ang kipili sa Ginoo. Gisultian niya nga, Senyor Hari, palakwa ang mga tao sa Ginoo. Kaya ingon niya, gusto kami nga musimba sa among Diyos. Kaya nga ka, dili pwede. Hindi pwede ka mumulakaw. Kaya paano na lang ang mga trabaho unong diri. Kaya ni anang panahon na grabe kakusgan kayo ang nasod sa Ehipto. Oh, sila ang ruling country, no, nasod nga gahom sa tibok nga kalibutan. Hindi pwede mo lakaw mo. So sige na si Moises, nga sige na pod balikin na pod Moises to, sulti dito. Di gihapon si kuan hanton nga nagsulti ang Ginoo, kung dili mo palakon, morning mahitabo, morning morning morning. So karon napugo si Paraon nga palakon, sige paglakaw. Pero paglakaw na sa mga Israelino, nagkuhan siya, mura siya nagmahay siya, mura siya og nagbasol nga nung palakaw man to na ko nga tanawa, mingaw na kayo diri, wa na may masugo. Mga trabaho diri daghang kayo, gigokod karon, no? Gigokod nya mga daghan biya to nga marcha biya sila nya kabayong gisakyan niya sila tiniila biya, no? Hantod sa uli na nga hadlok na ang mga Israelino ni nga Moses, nga naman nga naabot man ta diri na nakaaway o unsa ni kaning nagaabog-abog ang agi nila. Siyempre makita man imong abog nga kwan doon lang gigita, unsaon na lang ni diri bukid, no? Unya wanay laing agyaan dito lang yun sa mapula nga dagat o Red Sea. So ang gisulti sa Ginoo ingon niya, ayaw mo kabalaka kay tabangan ta mo, no? Kay ako ang makagagahom ng Ginoo. So gitudloan ni Moses, Moses, ibayaw ang imong baston, no? Unya i-kwan sa tubig, i-point sa tubig. Paghimo ni Moses ana, nabuak ang dagat, no? So kinsa may makahimo ana, o ana ilaing kundi li ang Ginoo, no? Kay siya makagagahom, mao nang gisulti diri nga Ginoo nga maoy naghimog dalan diha sa dagat, no? Amot lang kadungog mo aning istorya. Pero kaning istorya, dili nimo makita, naragyon ni sa Biblia. Mao ni kung kau nagabasa og Biblia, nakahibalo ka ni. So kani ako shortcut na lang ni akong gisulti sa inyo, no? Kay limitado man atong panahon. So naghimog agianan diha sa lalom nga katubigan. Maoy naglaglag ang nahitabo ani, no? Pag hapit na, no, naapsan gyud sa mga kuan, sa mga sundalo ni Paraon, nakasulod sila sa tubig sa mapula nga dagat. Pero maputo timing po nga ang last nga mga tao nga ni hawa ni gawas dito sa dagat sa dalan nga ugana, no, maupod ang pagsulod sa mga sundalo ni Paraon. Ang nahitabo pag-ana ni Moses sa iyang baston, no, nibalik ang tubig, no, nya dagat muna perting laluma guna nangalumo sila. Tanan mo nang giingon dinhi nga maoy naglaglag sa mga karwahe kanang chariot, no, ginaguyod sa kabayo og mga sundalo nangapukan og sila dili makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Ingana kagamhanan ang Diyos nga gialagaran Israel. Pero ang pangutana sa atong igsoon nga si Ronald, unsa daw nga pangalan ang gamiton?
sa Israel. Now, diri sa atong gibasa, wa may laing pangalan nga gi-mention diri. Dili pod Yahweh, dili pod Yuba, no? Wala pod Hesus. Aw, wala pod Elohim, pero naay Ginoo. Kay ingon niya, giingon sa Ginoo nga maoy naghimo. So, maingon ta unsa nga pangalan nga gigamit? Diri sa atong gibasa, Ginoo, no? Pero kahibalo ta anang Ginoo, no? Ang kahulugan na maura gihapon sa Yahweh, Yuba, Hesus, no? Elohim. Maura ibot pasabot na Ginoo gihapon, no? So diha sa ato gibasa, wala gisulti ang ngalan nga gihatag sa atong iksoon, no? Yahweh, Yuba, Hesus. Ginoo na Elohim wala, no? Pero muna, Ginoo lang ang gisulti diri. So sa mga Hudiyo, dili gyud sila mo gamit og pangalan nga Hesus kay ngano man. Wala man sila mong tuo kang Ginoong Hesus nga Dios, no? Kay pag-abot ni Ginoong Hesus, nasuko mangani sila kag Ginoong Hesus ngano na ingon sa Hesus nga kuan kaning makapasaylo sa sala. Kaya wala na may lain makapasaylo sa sala. Nagtuo mga Hudiyo nga wala na ila sorry. Wala na lain makapasaylo sa sala kung dili ang Ginoo lamang. Unya giangkon man ni Kristo nga makapasaylo sa sala. No? So mo na nga nasuko sila sa kang Ginoong Hesus kay kini pasipala o gitawag sa English blasphemy. Kay kay baluta ang makapasaylo sa sala, wa na lain Dios, no? Tananta, muna nga mag-ampo ta, no? Kasagaran nga nagabasa Biblia, mag-ampo sa kapasayluhan sa sala dito kang Ginoong Hesus, no? So, sa mga Kristohanon, si Hesus nag-angkon nga siya og ang amahan o sara na ana sa Juan 10:30 nga siya og ang amahan o sara. So, pag-amahan, no? Diyos gihapon. Ang ngalan nga Hesus matod pa sa Mateo 1:21. Mao ni ang ngalan nga Hesus. Ang meaning sa ngalan ni Hesus, no? Basahon ako Mateo 1:21. Manganak siyang batang lalaki og nganli siya siyag Hesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Muna ang meaning sa Hesus, manluluwas, no? Sa iyang katawhan sa ilang kasalanan. Wa nay lain, no? Nga makaluwas ka nato kung dili si Ginoong Hesus. Kay nga naman, siya man ang nagpakamatay. Dili pwede magluwas ang usa ka tawo sa iyang sa kasalanan sa uban nga wala siya nagpakamatay, no? Og dinhi pod sa Isaias 9:6 na ay propesiya din si Isaias nagaingon siya. Alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, no? The government, no? Nasay panggobyerno itungtong sa iyang abaga. Ang panggobyerno sa kalibutan o panggobyerno sa Ginoo lahi, no? Kay ang panggobyerno sa kalibutan gigamhan dili sa gugma kung dili sa gahom o sa espada. Pero ang King Ginoo Hesus, no? Gigamhan sa pinaagi sa gugma. O ang padayon na tumasahon, ang iyang ngalan, kaning ngalan ha, ang iyang ngalan, pagatawgon, no, kahibulungan, sa in English, wonderful. Magtatambag, sa in English, counselor. Tapos, naingon diri, Diyos nga makagagahom. Muna si Hesus na, naingon diri, oh, ang ngalan niya. Muna iyang ngalan, Diyos nga makagagahom, no? So, counselor, everlasting father, no, og amahan nga walay katapusan, everlasting father, no. So si Hesus amahan maura sila, no, prinsipe sa pakigdait. Mo na nga ang uban maglisog og sabot ana, no, kay kung maingon ka nga Hesus, no, tawo si Hesus, no, unya na pay bala ang Espiritu Santo
unya naapagyoy Dios nga amahan, ay daghan day inyong Ginoo di ay no daghan di ay no dili na siya mao no united sila in gitawag na to purpose no pareho na sa kuan sa bana o asawa mapanahon nga maminyo sila mahimo silang usa no paano mahimo silang usa nga lahi-lahi magina sila no so nahimo silang usa sa paghimo nilang usa makahimo sila og anak so mo ra gihapon na nga halimbawa o nga taning sumbingay mga kaigsoonan so mo na so unsa ang pangalan nga gamiton sa Israel so balik tas pangutan na so karon unsa man ang gamiton sa Israel nga pangalan sa dili pa nato tubagon na ato sa tubagon kinsa di ay ning Israel no ang ato na bawa Israel mga tao nga naa dito sa Israel ang ilang panana tribo Hudiyo no mga Jews na siya Jews o Hudiyo diri na i-background po ning istorya no kung paano na unang gamit ang pangalan ng Israel sa Genesis 32:28 mao kini ang giingon okay paminaw mo unya maingon ang tao sukad karon dili na Jacob ang imong ngalan kung dili Israel na oh dinhi ang una gitudlo nganong nagawas ng pangalan Israel si Israel day kanang Israel day Jacob day na kaliwat day ni Jacob no Jacob igsuon na ni Esau no sukad karon ang imong pangalan dili na Jacob Israel na tungod kay nakigbisog ka sa Dios og sa tao og midaog ka. Okay, background story para makahibalo mo. Noon sa istorya ni si Jacob, no? Nani sa igsoon si Esau, si Esau magulang unya na nakuha na ilang papa, no? Ang ilang papa si Isaac, no? Tiguang na, no? Unya kay naman na sila yung mga seremonyang himuon nga kung tiguang na gani, hapit na mamatay, no? Kay ining panahon na, buta naman si, kuan, di naman siya kita. Si Isaac, buta na, no? Unya, nag-ingon siya, niya hapit naman ko tingali matay, kinanglan ako nang ihatag ang mga panulundun, no? Kung sa ato pang nakaroon, last will and testament. Abot lang, nakakuan ba mo, anak? Nakanang kung kinsa ang itugyanan sa tao, sa buhi pa siya, sa iya mga kabtangan, iya mga bahandi, mauto ang magpanunod, no? O mauto ang makakuha ang dakudakong bahin. Nakadungog man na ang mama ni Jacob. Kaya si Jacob, paborito man na sa iyang mama. Si Esau, paborito sa iyang papa. No? Ingon niya, uy, manghatag na upuan ang imong papa. Ang imong papa, tiguang na. Muhatag na siya sa iyang panunundun. Iyan mas maayo, ikaw makadawat ka sa panalangin. Nama instruction ang papa sa iyang anak nga si Isaw. Ingon niya, sa dili pa na ako ihatag na, lutoy ko o paborito na ako nga pagkaon. Kanang binaw. No? Ato ka dito, magluto ka. No, niya luto ang kuni mo o lami kayo nga sa panasa ato kaning sa may lami nga luto ng binaw o kalderita o sa mana no so dali-dali si Isaw no lakaw siya kay hunter man siya mga ngayam ato siya nangita sa binaw unya ingon sa mama niya niya pagdali-dali pagkuan dito kuha dito mangita tagkanding no ato ning ihawon no unya ingon ni Jacob niya unsa man nga dili ba na akong tingog dili man kuan ya sige lang no kaya ako lay bahala na unya ingon niya ang akong koy balahibuon to si Isaw niya ko mo koy niya ay problema na kay ang mama niya nagkonsabo ko tong mama niya niya kay para makakuha kas panalangin so paspas ihaw kanding unya niluto pagkakuan sa ulihi naluto na ingon niya pa nanang imong gipangayo nga pagkaon. Mas papa niya, kadali ato eh. Niya giyon sa manimo to. Yan, nanako yung mga pamaag niya. Pero,
Ya teka, imo tingog dili man si kuan si Jacob man imo tingog. Pero gihikap niya, gibutangan man niya balahibos kanding diri. Ingon niya ang imong kuan, ang imong panit si Esau, pero ang tingog nimo si Jacob. So nalibog siya, no? Pero sa ulihi, wala na lang yan. Ah, sige, niya kay ana naman na. Niya, sige. So, kaon siya. Pagkaon niya, iyang gipanalanginan. Kanin niya nga maone, ang ako mga panulundon sa imong ikuan. Maone, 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 maone. Kay, ila man ang tradisyon. No? So, karon, no? Nahimo ng seremonya. Kumana. Niabot si Isaw. Pag-abot ni Isaw, nagdali-dali siya ihaw, nagdali-dali siya ihaw, tanan, giikwan niya, lami kay lami, mali siya maluto po. Giihawan niya, o niya, giaton niya siya ang papa. Pagaton siya ang papa. Iha, kinsa man da ito ang akong gi, kuan ganiha, gi tagaan o inheritance. Inya, wala bang, iya ako, bago pa man kung naabot mo ako man eh. Iya lahi di ay to iya sorry ka ayo niya nahatag naman ako niya ko unsay nahatag di ay dili naman abawion perting hilaka ni Isaw iya bastilan niya gikuan ko giilad ko sa akong kuan sa akong igsuon si Jacob no nasukko sa kayo kang Jacob kay gikuhaan siya og katungod sa iyang kuan sa iyang panulundon perting sukuan niya unya nanumpa siya nga iyang patyon si Jacob. Pero ang iyang mama nagtabang po ningon niya, ako, delikado ka kay suko kay si Isaw sa imuha. No, kinanglan mo. Sibat ka kay suko kayo. Kay grabe ang hilak ni Isaw. Unya na ning kamot ko. Unya karon niya. Niya bisag, niya pa, bisag gamay lang. Wala na giyog. Niya, sorry kay anak. Niya, wala na. Ako nang hihatag tanan. Suko kay siya. Morning, nag-away sila. No? Unya, nilaya si Jacob. Ato sa siyang angkol, layo kayo. Tapos, dito sa siyang angkol, naningkamot sa dito. Anto nang asawa siya, na ay mga anak. Daghan na po siya o mga, kuan, mga kaptangan, na dato na siya. No? Pero layo nga lugar sa parinti, kaya po nila, kaya sa una, mga parinti mo, ora ba na mga minyo-minyo sa una. No? So karon, ingon niya, panahon na nga mauli ko, gimingaw na ko sa akong papa, sa akong mama, akong mga parinti, mauli na ko sa among dapit. Pero usa ang iyang gikabalakaan kay ngano ang iyang isuon nga si Isaw nga pangita pa sa iya kay patyon siya. So iya bahala na nangay sa Ginoo batay ko sa akong pagpauli. So karon nang matsasa na sa mga tao na siya mga nagpadala siya actually og advance party. Unya nag nakahibalo ang advance party nga naagyapon si Isaw nga mukwan, nagatang sa iya, no? Nga kung muabot siya, sulungon ko siya. Nga nasupan mas siya kay iyang sakop, ang anak niya, niya sila ang mga sakop ni Isaw, kwan man, mga kusgan man to, no? Mga warrior gito, no? So, nagbalaka si Jacob. Pero sa kagabi niya, nagkuan siya sa Ginoo niya, Ginoo, tabangin, tawang ko ang Ginoo. Gusto na ko magpangayog pasaylo sa kang Isaw, no? Unya tabangi ko Ginoo nga dili masuko si Isaw sa ako. So dito gihiklin niya yang pamilya niya diha lang sa mo sa pikas sa sapa. Wadto ko dito kay magampo ko dito, mangaji ko dito. So tabuok gabi niya pangaji, antun nga Ginoo, tabangin taw ko Ginoo. Antun niya hapit na ang banag-banag sa adlaw. Kanang muraog, hapit na mag-kwan ba, magbuntag. Di pa, ngit-ngit pag yung kayo, pero makita na ni mong hinahinay nagsubang ang adlaw. Unsa man na, nga kalit man na naitao, nga nagpik-pik sa iyang kwan, sa iyang likod. So, kuratan siya. Pag kurat niya, uy, maunan eh. Awa na siya mag-kwan. Kwan, dahil dumog na siya. Mauni, mauni, mauni. Perting dugayan ng dumog. Hantun, nalisa na lang iyang bukog sa kilid. Nalisa na lang niya, sakit na kayo, pero giagwanta lang niya. Kusgan man si Jacob to kay na-practice mo to siya sa iyang angkol nga magtrabaho dito. So kusgan kayo siya.
Pero tingala siya nga, grabe man yung tawhana niya, pating kusgana man yung kinsa man eh. Sa uli, nakamatikot siya nga, ay, pastila, ningon niya, akong bidumog anghel man yun eh. No, pating kusuka. So, sa uli, nakamatikot siya nga, oh, grabe na. Sa uli, ingon sa nagdumog sa inya, buhiin ako. Kayo niya, hapit ng kwan, no? Hapit ng adlaw. Hapit ng musidlak adlaw. Pero nakamatiko naman sa anghel niya, ah, di ita kabuyan. Buyan ta lang ka kung panalanginan ko ni mo. So, muna, panalangin nilagay ko kay gusto kong makigtagbo sa akong igsoon, no? Para dili sa masuko sa ako, no? Panalangin ko, di gyud ko mabuhi sa imo kung dili ko ni mo panalanginan. Mao ni nga giingon din ni nga ingon siya sukad karon diya sa 32:28. So, sukad karon dili na Hakob ang imong ngalan kung dili Israel na tungod kay nakigbisog ka sa Dios og sa tao og midaog ka. Ang buot pasabot ani nga sa atong pagpangayo di ay sa panalangin sa Ginoo, dili ta maundang sa paghangyo sa Ginoo, hantud dili na tumadawat ang panalangin sa Ginoo, no? O sa atong mga hangyo sa Ginoo, mo na nga kamo ayaw gimo og kwan, ayaw gimo undang og ampo diya sa panalangin kung unsa man ay hangyo mo sa Ginoo. Mo na ingon niya kay nagmadaugon man ka ang imong ngalan dili na Hakob, Israel na. Mo ni karon ang Israel diha nagsugod ang pangalan, no? Kaliwat diay ni Hakob. So mao gihapon si Kristo, si Kristo nagmadaugon. Asa sa nidaog? Didaog siya batok sa yawa. Giyon sa man. Gitintal sa yawa, wa siya nagpadala sa tintasyon sa yawa. Ikaw sa yawa, gutom man ka kanan eh. No? Kay kwan. O, niya, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa pulong sa Dios. O, sunod, naingon na po siya nga, kung gusto mo kining kita nimo ning tibuok nga mga kalibutan ni dinhi nga kuan kanang mga bahandi dinhi, ako ni hatag sa imo. Usa lang atong kuan kondisyon, ampo lang ka sa ako, luhod ka sa ako, yukbo ka, subahar ka sa ako. Wala gi magpadala, ingon niya, simbaha ang imong Dios og siya lamang magluhod ka sa imong Dios og simbaha lamang siya. So gusto diya sa yawa simba. Mao ni sa ulihing mga adlaw, ang awayan mahitungod sa pagsimba. Gusto sa yawa simbahon siya sa tao. Pero ang yawa, magpaka-ringnon lang siya nga mauni siya, buutan, maini, aron mo simba ta sa iya, pero ata kabalo yawa di ay. No? So nang madaugod si Ginoong Hesus ana. O bisan pa sa kamatayon, no? Ipatay mo si Ginoong Hesus. Pero wa gyud ka pugong ang kamatayon sa iya. Tulo lang ka adlaw, no? Human sa tulo ka adlaw na banhaw siya. So nagmadaogon siya. He is an overcomer. So kita kay mga Kristohanon mata, sumusunod ta ni Kristo. Dapat kita magmadaogon usab. Sa unsa kita madaogon? Sa atong mga kaluyahon. Daghang ka nato na mga kaluyahon, no? Nga tungod nga nadala ta sa atong kalayon, naun sa manta, nakasala ta. Anong naamat ta diri? Nakasala ta. Kasala ta sa unsa? Naatay balaod nga giyon sa gisupak. Tingali ang kaluyahon na to, pangawat. Tingali ang kaluyahon na to, kaning panapaw. No? Tingali ang kaluyahon na to, chismis. False witness. Tingali ang kaluyahon na to, pagsukol sa ginikanan. Oh, mo na. So, kung kita Kristohanon, dapat kita magmadaogon na. Unya ang ngalan nato mahimo putang gitawag og spiritual Israel. Mo na siya. So kita mo angkol kita nga we are spiritual Israel. Kung kita nagsunod kang Ginoong Hesus, unya nagmadaogon kita. Mo na ron nga ang pangutan na kinsa unsa nga pangalan ang gamiton sa Israel. Kita di matao diyo, no? Pero kung nagmadaogon ta sa atong mga kaluyahon, no, sa atong mga pakigbisog, sa atong kaaway nga maong sala, nagmadaogon ta, ang tawag sa ato, Kristohanon. So ang Kristohanon, no, Kristo, Hesukristo, Jesus.
So, why lain atong litukon, atong sampiton, kung dili Jesus? Di ta maglitok og Jehovah o Yahweh. Pwede gud na to litukon na siya, pero di man tao diyo. Mura o, may ngon nga, eh, iya man na, lingwahe man na, so diyo, anong gigamit man mo na? No? Pero kita, dili kita Hudiyo, dili kita Hudiyo sa dugo. Kung dili Hudiyo kita sa Espiritu. So, dili na ta mo gamit anang Hinudiyo nga pangalan kung dili Kristuhanon nga pangalan. So, sangpito na to, Jesus. So, unsa may gigamit karon sa Israel? Sa Israel, dito sa Jerusalem, Yahweh ilang gamiton. Yuba ilang gamiton. Elohim ilang gamiton. Pero kita, wala man ta sa Israel, diri man ta. Pero, nagsunod ta kang Kristo, ang atong gamiton, Jesus. So, unsa nga pangalan ang gamiton sa Israel? Depende kung unsa ang gina-refer ni mong Israel. Israel nga sa dugo o Israel sa Espiritu. Kaysa pag Ginoo karon, wala nay Hudiyo, wala nay Hintil, kay tanan kita pantay-pantay na kita. No? Pero pwede kita mo ang kunpod nga Israel pero sa espirituhanon nga Israel. Unsa man na banda daw. Sa Revelation, gibalik-balik ka ng pulong nga to him that overcomes, siya nga mga mandadaog, siya nga makasagubang, siya nga makalabang, siya nga gibalik-balik yun na siya, kaya ang makasulod sa gingharian sa mga langit, katulamang ang nakalabang. No? Unsa may gilabang nila, ang ilang kalayaon, sala. No? Kaya ang sala mo manay mo dala sa ato sa impyerno. So, mo na nga ato yun na siyang likayan. So, ang atong gamiton, litukon na to, no? Sangpito na to, Jesus, no? Kay matod pa sa versikulo de sa Mateo 1:21, no? Siya pagatawgon nga Jesus kay siya magaluwas sa iyang mga katawo. Mo nang meaning sa Jesus, no? Magaluwas sa iyang mga katawhan sa kasalanan, no? So mo na kung nabag-ampo ta, wala na ilaing sa pito na to, kundi Diyos ko, Ginoong Jesus, no? Paangin taon kami, no? Dili pangalan sa mga santo, no? Kaya ang pangalan sa mga santo, kinsa may galuwas, kinsa man napakamatay, dili man mga santo, no? Kung dili, si Ginoong Jesus lamang, no? Kay kining Jesus, no? Nagpunting magyapon ni sa Ginoo. Yahweh, Ginoo gyapon. Jehovah, Ginoo gyapon. Pero kita di mataw diyo. No? So, dito kita mo gamit sa Jesus. Pero kung maing ko gamiton dahil na kong Yahweh, pwede gyapon na. Kay Ginoo mong gyapon na. No? Daghan dahil inyong Ginoo, dili man. Dili mo. Kay kana ang meaning na usara man. Ginoo o amahan nga tua sa langit. So, maokini ang akong tubag. Medyo taas-taas yun, no? Pero mas main na lang taas-taas nga masakta na to. So, maokini ang tubag sa paluak sa pangutana ni Brother Ronald Galvez. Brother Ronald, salamat kayo sa inyong pangutana. O basig na pa kay paluak sa paluak, okay lang yapon kay mo man ituyo na to, ani, no? So, salamat sa paluak question. O sa uban po, no? Actually, daghan ang mga pangutana nga ginapangutana kanunay labi na sa mga espirituhanong butang sa Biblia. Daghan ni siya. Pero gusto na ko kanang pangutana nga nagikan sa inyo kay para naay meaning kay daghan diya nga mga pangutana. Pero kahibalo ko uban sa inyo naay pangutana naulaw lang tingali. Pero ayaw na mo kaulaw kay may ganina natay oportunidad nga makahimo ni ini. Bisag dili ta face to face makahimo gya punta. No, pangitaan na itong paagi yun. Himo tag video. No? Ambot lang kung ang uban sa inyo. Ang uban, nagahimo po ani para sa inyo diha. Pero sa pagkakaroon, di pa man ta unsa ni tuhutan nga muanha diha. So, mora sa ni. At least, we are learning, no? Sa mga espirituhanong butang. Importante kayo ang butang espirituhanong. Kay kung dito lang ta sa mga physical, mga unod nun lang, no, kulang, no, kaya ang atong kinabuhi baya, dili lang unod kung dili natay espiritu, no.
di po ta kaingon nga dili na ta magbali-bali sa Ginoo, kay ang naghimo biya sa ato Ginoo, no, wa na may lain. So mo nang tagaan nato og time ang pagtiskot nini mga butang. Kung salamat nga hantud karon aduna patay freedom sa pag pahayag nini nga mga butang. So sa dili pa ta mo padayon, maminaw sa ta sa usa ka awit, no, break sa ta unya mobalik ta pagkahuman sa awit. So standby lang mo, no, human sa awit. Kina buhi kanunay may makusog nga bagyo ang amahan na lipay sa iyang mga tao. Ugang langit na taptapan sa mapagang kangit-ngit na ang gugma sa langit. Inikahuman sa bagyo ang balangaw makita. Pagiyasan, gipasaylong mo ako, O Diyos, daigong ko ikaw, ikaw. Pagasimbaho nung alagaran ko ikaw, sa bisan-asa pangalan mo ibayaw ko. Siya mo, nagkikahatag ka na ko. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho no, alagaran ko ikaw. Sa bisan-asa pangalan mo ibayaw ko. Siya mo, nagkikahatag ka na ko. Pagkasimbaho ko, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho ko, alagaran ko ikaw. Pagkasimbaho ko, alagaran ko. Aduna ba'y mga pagsulay? Gisakit ba ikaw o napuno sa pagsuway? Gibati mo ba ang kalisog? Nagaantos ba ikaw gayon ang mga pagsulay na miyabon? Sa kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o babag sa imong pagtuo. Apanik suon ko, ayaw lang mo kabalaka. Duol lang kang Jesus, ito gina.
kinabuhi mo, naghatag pagkaluya o babag sa imong pagtuo. Apa ni Sun ko ayaw lang mong kabalaka, doon lang kang Jesus, itong yan ang tanan. Kining kalibutan dilini ang atong puluyanan, kay ako usa kalumalabay lamang. Ang atong puluyanan tuwa sa langit, sa atong Diyos gianda. Isuon nun sa imong kikawilihan, dinhi sa yuta nga punos kasalanan, punos sa kagubot o kapakyasan. Isuon dilini ang atong puloy-anan. Atuta sa langit na arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit na atong matagangka. Dito tanin yung mag-ubang kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. At luta sa langit na arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito tanin yung mag-ubang kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. At tuta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito tanin yung mag-uban kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Sa langit nga puloy-anan. Pastor, naaunta ko'y panguta na pastor, unsa man jud ang tinuod nga na reliyon? O sa panahon ni Kristo, unsa man jud ang iyang gitatag nga reliyon? Daghan salamat, sana masagot niyo po sa pamagitan ng Biblia. Okay, daghan salamat, no? Nang utana gyud siya unsa giguno ang reliyon, nga naglaom siya nga matubag kuno bila pinagis bala ang kasulatan. Okay? Na kung magisgot ta og reliyon igsuon, gikan kana sa Greek word nga thrησκεία. Ang word nga thrησκεία igsuon, but masabot na worship, mga pagtulunan nga naadiha, lahi sa itong word nga ekklesia, nga kung ihubad ni mo church, nga ang word ato is duha to siya kapulong nga nahimo siyang compound word nga gikan sa word nga ekkalio. Ek means out of, kalio kanang gitawag klesia, kalio meaning to call, no, meaning to say mga tinawag. Kining word nga religion ni naigisgutan dinis bala ang kasulatan nga word nga religion nga gikan sa Greek word nga thrησκεία, dinis sa gitawag natong Santiago kapitulo 1, no, atong tanawon ng Biblia Santiago kapitulo 1 sa iyang versikulo 7, no, human kana siya sa Hebrewanon. Okay, atong tanawon ang maong versikulo nga gipadayag. Okay? Nagingon siya din eh. Ang reliyon nga putli o dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini, ang pagduaw sa mga ilo o sa babaeng balo sa ilang mga pagkaguol o ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan.
Okay? So, ang gisgutan din ni Igson, ang pagsimba, lahi sa itong gitawag na itong eklesya or ekaleo, pero kanisya gikan sa word nga gitawag na ito o treskiya, nabut pasabot ang nasintro sa mga pagsimba. Now, dinhi, wala siya maghatag ugun sa ngalan nga gisgutan nga ibutang sa karatula, unlike sa ito nakakita karon sa mga simbahan sa kainlain lugar nga ilang gibutang pagkabasa nila og naay ngalan diri nga bisag dili gud siya kapital nga pagkasulti gud igsoon, gitawag siya og common noun, dili siya proper noun. Mo gitag proper noun, magstart magina siya og kapital, di ba? Si for example, Jose Rizal. So kapital gina siya igsoon, mo na gitawag nato og proper noun. Pero mo gitag proper noun, common noun, meaning to say, for example, bridge. Dili man pagasulat na kapital igzon. Kaya nga naman, bridge, unsa nga klase nga bridge? Daga man klase nga bridge. So, siya Marcos Bridge, Carmen Bridge, or Taguanao Bridge. So, nai siya mga pangalan. Dini sa Biblia igzon, walay proper noun nga gibutang. When in fact, kung imunta na ako ng Mateo 16:18, kaya ikaw si Pedro, o dining ba ito pagatukurong ko akong iglesia? O ganggangaan sa kamatayan, dili magabuntog kaniya? Walay ngalan nga gibutang di igzon. Ikulay siya ninyong nga tukuro niya ang iglesia, o ang word nga iglesia, gikan sa Greek word nga ekaleo, meaning mga tinawag. Kini sila mga tinawag gikan sa kangitngit sa sala, gikan sa pagkawalay labot sa Israel, gikan sa mga walay pakigsaad nga sumala sa ato nakita sa Episo kapitulo 2 bersikulo 12. So mga tinawag kita gitawag dito sa usa ka pagtulunan, pero bisag unsa una tug basa din igsoon, wa tay nabasa din ni igsoon nga naay ngalan nga ibutang sa karatula, ibabaw sa simbahan. When in fact, wa tay mabasa din wala ang kasulatan nga nagingon kung maghimo mo og iglesia, butangan ninyo ngalan, ibabaw sa karatula. Wala. Nagbutang lang na igsoon, aron adunay, gitawag na to igsoon og ma-identify na to. Okay? Pero, dili butsab ton igsoon nga, kanang naadiyas karatula, kung naabanas walang kasulatan, wala, dili na siya gitawag na to og proper noun. Now, dili sa imong pangutan, religion, magod imong pangutan na dili, church. No? Mato niyo din hi, imong gibutan din hi nga, unsa man jud ang tinuod nga reliyon, wala mong gingod nga unsa man ang tinuod nga iglesia. So diri lang ko mo focus sa word nga reliyon. Kay mo may giingon din eh. So basahon nato sa pagbalik. Ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Ang reliyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini. Wa siya magingon nga ang ngalan mao ni, wala. Ngingon lang siya ni, ang pagduaw sa mga ilo o babaeng balo sa ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan. Nanay mga butang makapahugaw sa usa ka tao igsoon? Yes. For example, kining mga bunga sa espiritu, na may opposite aning word nga bunga sa espiritu, bunga kining gitawag trabaho sa unod, o gatong mabasa igsoon, nga nalatid nga sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 19. So atong testingan ng 5:19 igsoon nga nalatid din eh. Okay, 5:19 nagingon. Okay? Akong basahon. Apan kung kamu gimanduan sa espiritu, kamu dili ilalum sa kasuguan. Og dayag kaayo nga ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas, kahugaw. Mantayan na ito ah. Kanyang yung masya din hinga kang tinuod kung nung reliyon, ang mga nagduaw sa mga ilog balo o naging pag-inini o ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. O niya, nakita na ito sa balaang kasulatan nga disinyo'y binaingon sa Galacia 5 o dagayag kaayo ang buhat sa unod nga maokini pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubuho, kapungot, iaiyah, ay sinupakay pundok-pundok, kasina hubog-hubog, hudyaka, bahakak, o mga butang nga maingon-ingon ni ini. Iyan mo makita igsoon. Mingon ka nga, ako kaningalan nga nabasas, wala ang kasulatan, bisag kumunaw na siya, gibutang ni mo dito sa karatula, mingon nga, mauna ni among tinuod. Unya imo makita sulod sa simbahan, ga-practice og pagpanigrilyo, ga-practice og inom, ga-practice og na
dili na magsilbi kay kun hubog-hubog. Mahugawan ang imong kaugalingon yan. Although kung mahugawan ka, na ay time nga ikaw mahinluan sa dugo ni Kristo. Pero dili pwede igsuon nga mag-claim ta, unya wala na sa atong mga pagtulunan. When in fact, kung imong tanawon igsuon, naasay gitawag nga makapahugaw din eh, nga gisgutan din eh, kaya sama pa ng lit sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 18. Atong tanawon, Mateo 15, versikulo 18. Muni ang giingon sa wala ang kasulatan igsuon nga tagaan na to o pagtagad. No? Ningon siya din eh, 15:18. Ako masahod. Apan ang magagula sa baba anhi, anha gikan sa kasing-kasing, ug mao kini ang makapahugaw sa tao. So katong gitawag ko nung nagagawa sa baba, nagikan sa kasing-kasing, mao to ang makapahugaw sa tao. Disinyebe. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang una-una, pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat, pagsatsig bakak, panultig, pagbuling o dungog. Mao kini ang gitawag na itong makapahugaw sa tao. So, morning yun din, kung iho ibalik ang Santiago 1:27, ang reliyon nga putli o dili bulingon at tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo o mga babaeng balo sa ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. O mao itong gisgutan nato mga duha ka mga libro sa Biblia nga diin makapahugaw sa usa ka tao. Unya ato bangong mahibaw-an nga nasi pag-amping diri, nasi pagtambag diri. Di ta mo gawa sa Santiago kapitulo 1. Atong sibugan igsoon atrasa nato gamay sa bersikulo 25. Nagyon. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag og kagawasan. Remember, naghisgot og hingpit, nga ingon siya di hingpit nga kasuguan nga nagahatag og kagawasan. Meaning to say, ang tinuod nga relihiyon nagabaton sa hingpit nga kasuguan. Kikini mo kung gitawag hingpit nga kasuguan igsuon, kung imong dagan ka sa Salmo 19, versikulo 7, naingaw mo na ang kasuguan, hingpit. No? Ang kasuguan sa Dios hingpit nga nagkapabag-o sa kalag. Nga nung makababag-o sa kalag, kung kaniadto nangawat ka, nagingon na Biblia, dili ka mangawat. Okay? Pahingon diha nga, kaniadto nagpatay ka, dili ka magpatay. Kaniadto gasaksi kag bakak nagingog dili ka magsaksig bakak sa laktod nga pagkasulti nagatuman ikaw sa napulo kasugo ug nagingon din ni igsuon apan siya nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan magahatag og kagawasan nga as 25 silingan sa 27 nga nagisgot og reliyon. Mo bagani ang uban magisgot og reliyon igsuon unya wa na to makita ang mga pagtulo nang gikan sa walang kasulatan dili ka na siya tinuod. No? Magunsa man nato mingon nga kini siya nga botelya tinuod gyud siya true orange unya ang sulod dili day orange. No? Ngalan ra day ang gitawag orange didto. Unya ang sulod dili orange. Unya nagsige oh tanawa oh klaro kay ning botelya ha oh na ngalan oh orange. Unya tanaw nimong sulod dili gyud day orange. Imo makita igsoon nga ang importante igsoon dili ang pangalan. Mo bitaw nga ang ubang gagamit sang ngalan sa Dios. Unya, ningon ang Ginoo, wala ko kamo igkaila, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 ug 23. Ngano man mamumuhat og dautan. So ang importante igsoon makita nimo dinhi ang labi na ni gisgot na gisgot og kasuguan. Di ba? So imo makita nga mo kini ang gitawag nato og reliyon nga diin makapahumuot sa atubangan sa Ginoo.